katuhuan dili, apan tuon na lang, aron kita bagan, apan pagbantay, sa matang galuran, sa ngit-ngit nagpahiti, murag sigin nga libat, sa punuan sa baliti nagpahiti. Walay kasudlan ang akong gibating kakuyaw o kalisang sa gigukod ako di San Telmo. Dili mahulagway ang pagkayab-kayab sa kahayag diin labihan ang pag-ulbo-ulbo. May pulis sa mangiub nga kagagion ang kahayag nga daw mura kag anaa sa impyerno. Pastilan, kining si San Telmo kun mangatang ako gayud ang iyang paborito. Agsiyin siya nagkanayon nga dugo kuno kini sa dugay na nga panahon. Og matag tugnaw ang palibot bukalit kinig siga taliwala sa mangit-it nga kagabion. San Telmo mipakita kanako dili lang kay usa apan daghan ang higayon. Basin ang tag-iyan ini, kadtong akong giutangan, o karon naningil na kay iyan akong pagbayron. Si San Telmo, may bakita ibabaw sa katubigan, ingon man kayutaan, ila dinas panahong tingtugnaw. Mubati kagayod sa tubang kadlok sa mga dapit nga awaaw. Kay kining si San Telmo, mukalit lang baya o patimaw. Mukarating kagayod sa pagdagan, murag iring banbanon nga nakadangag sa sinungkag nga bahaw. Kung ang usa ka pare mao'y pasultihon sa nagpakita nga San Telmo, pili kuno kini kalag sa nagbayarang nangamatay nga mga tao. Maayo pangiampo nato ang mga nangamatay sa atong Ginoo. Aron ilang bagakalang pasudlon sa langit nga ang portahan gibantayan sa istrikto kayong si San Pedro. Alang sa Undas 2023 Special Report, kini sa Radyo Bandudong, Rinlobosbog, Tatak Arimen.